Kining pag-ampo nato sa salmo nga atong gihimong responsorial psalm unsa ganitoy atong tubag. Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo, paghatagi kami sa imong kaluwasan. Mao ni ang pangandoy sa mga tao nga adtong panahon na mura naggingit-ngitan sa ilang kahimtang kay nangabihag man gud ning mga Israelita sa lain-laing nasod, labi na gyud sa Babylonian exile nga porti na gyung paita silang kinabuhi, murag wa na sila'y mga propeta, wa na sila'y mga leaders nga kanhi panahon ni David, murag sila mo'y hawd sa tibuok kalibutan. Mao na nga nakaingon sila, Ginoo pakitaa mis imong kaayo. Ana, ug tuod man mikuha ang Ginoo og usa ka propeta. Kadto si propeta, kinsa man to? Nas unang pagbasa? Amos. Si Amos. So si Amos. Gidawat ba nila? Wa. Oy, gisalikwayo ingon ang ilang hari sa una. Oy Amos, igo na. Balik na ngadto sa yuta sa Huda didto panginabuhi. Ayaw dinhi. Mao ra sad na kita karon. Nangandoy ba mo sa kaayo sa Ginoo panahon aning pandemic? Nangayo mo kaayuhan wa? Husga. Nalayo. Unya inigpadala sa Ginoo, igpakita sa Ginoo unsay maayong buhaton, mosunod mo. Oh. Basig inigingos Ginoo, hunungan na nang inyong siging linibakay. Oh, ana. Basig ikay unang moingon, di mahimo ana. Hunungan na nang pagpamakak kana mga sala, kanang kalaway, kanang siging duwa anang computer nga way hunong-hunong, sige anang TikTok, pakita anang mga lawaing lawas, hunungan na kay mo na hinungdan nganong naaning mga sakit. Saan mo sunod mo? Hunungan na ng inyong kadawo, kanang siging pangigi anang mga balay, mga yuta, mga kural ug uban pa. Hunungan na kay mo na hinungdan nga mga matay ta sa sakit. Na, sunod mo. Nangahilom na. Mao man to'y giawhag ni Amos God, mao say gisulti sa mga apostoles sa atong ebanghelyo, gisugo sila ni Kristo papahawaa ang mga yawa, pero ang pinakasentro gyud sa ilang pagsigi og kanaganing sangyaw, ningon gyud sila busa ng lakaw sila og nagwali nga ang mga tao kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Mao man ginay pinaka-importante nya gidawat ang mga apostoles nga nagsangyaw sa kaayos Ginoo, nagpakita sa kaayos Ginoo, gidawat, gipamatay, nangamartir. Nya ni amaroy nagsangyaw. Karon bang buntaga ni amaroy gasangyaw. Unsa man ni dawato ni ninyo dili? Dawaton. Istoryahe. Ay siguro karong taon-taon din mo gingon na mao man ginas father sige yan tagbira mao ra man ginay yan tema mga kural anang mga kabit-kabit kanang mga daw-daw anang utang dili paninglon mao na yan. Oy bala mo diya kay mao na ni ang wali ni Hesus sukad pa ni adtong wapas siya mamatay hangtod karon gibalik-balik lang gid ni siya ana. Mao man bitaw nga dinhi sa atong ikaduhang pagbasa si San Pablo mipatinaw nga gipadayag nas Ginoo ang iyang plano. Unsa may iyang plano nga ang tanang katawhan hiusahon diha ni Kristo. Si Kristo mao'y pangulo sa tanang katawhan. Mo din ay plano sa Ginoo di ay. Dili si Padre Siano mo'y pangulo, dili si Archbishop Palma, dili si Pope Francis. Dili ang mga obispo o mga pari mo'y pangulo. Dili ang presidente sa Pilipinas o presidente sa Amerika o kini mga senador o kana mga barangay kapitan o konsehal. Dili din na mo'y pangulo. Ang pangulo di ay mao si Kristo. Nya kung si Kristo nagay mo'y mangulo, nya ang tanan nga mga leader sa kalibutan, apil na ning nagwali karon, musunod sa pamaagi ni Kristo kana
anha ta makatagamtam og kaluwasan. Kaluwasan sa COVID, kaluwasan ining economic crisis, kaluwasan aning kagubot, kaluwasan aning mga sakit, labi na ning mga kanser, kani mga diabetes. Dahil nabatag ingon nga, kana kunong sugar, mao kuno na nakapadiabetes. Sakto, dili. Sakto ngano gutaong dili. Pero katong ako mga apuhan dito sa bukid sa una, magsigi manggitog kaon anang kamay, butang anang naang sinunog, hasta pa na mga bagal sa kamay ilam ng kanon, nangabot magtag 95, 99 ang edad. Ni ano kasi likay sa sugar, 40 raman, tigbak naman. Doon ako'y professor sa una nga di gyud mo kaon og kanana ang bisag unsang tamis. Sukad siyang pagkabata kay likay lagi gid sa mga ginikanan anang madiabetic in town ba. 22 anyos pa siya ga insulina. Kay porting taasas iyang sugar. Nya ngatong nagkita mi 70 na iyang edad. Gikas 22 edad hangtod 70 ga sigig insulin. Anong tutok mo nako? Wala lagi arang sa Ginoo lagi kana bang ay wa ni oy kaning atong mga pamaagi kana bitang mo ingon ta two child policy kay kun mosobra ana maglisod na ka sakto na dili musga Dili. klaro ana inyo mga naong wa gyud mo klaro murag sakto. Kay kung daghan na kag anak, matod pas kalibutan, maglisod yung kag atiman. Mao na. Karon, jutay ra mag-anak, usa, duha, nakaatiman ang mga ginikanan. Gipamilin sa mga apuhan. Ang mga apuhan nga sakit na kaighawak mo'y gasigig kugos anang bagong nataong anak, siging trabaho ang mga ginikanan kay paras kaugmaon sa ilang anak. Unya sa may resulta sa mga anak, nga wa diha pirmi ang ginikanan kay busy kuno sa trabaho. Nangabuang ang utok, nanga-addict sa computer. Tuan nas barkada. Unya, maayo na nga kinabuhi sa mga anak, kaluwasan na, kayuhan na. Mao lagi na kung magsunod tas atong pamaagi lagi, wa gid ni kapuslanan. Mo na ingon San Pablo, ni ay sikreto aron mahimot ang mapuslanon, sunod ni Kristo. Gilingi ana imong tupad. Lingi ingna nagsunod ka ni Kristo. Ingna. Sige ba, ingna ba kana ra gani pangutana, ingna lang. Ingna nagsunod ba ka ni Kristo? Ana, kay usahay ra ba ato ra ba ta mosunod sa mga nagpaka-Kristo-Kristo? Kana bang nagtudlo nato ba sa mga butang nga makaayo kunuhay nato pero kutob ra gyud sa lawas. Ang kaluwasan manggod nga gilantaw sa Ginoo mga igsoon, lawas ug kalag. Dili lang lawas. Kita god ang ato ra gyung kaluwasan dinis kalibutan, ang tanan natong gitun-an anang pila na naron katuig ang educational system nato. Gikas kinder ngadto grade 6 pila na 7 katuig. Ito. Kinder to grade 6. Grade 6. Ato na lang ilahos grade 12. Sige. Grade 12 plus kinder 13 katuig plus college nga pila ron? Average of 4. Pila na katuig? 17 katuig. 17 katuig. Mao na itong educational system. Unsay resulta? Ang nakatunan sa mga estudyante nato ang pag-care, ang kaluwasan ra gyud sa lawas. Ang katagbawan sa lawas. Ana, ang mga estudyante ni Kristo wa gito ka eskwela kinder, wa gito kaabot gani grade 3 sa atong educational system kay otro man sad si Kristo, wa man sad siya ka eskwela. Pero ang iyang gitudlo sa iyang mga apostoles nga niya dinhi mao ang kaluwasan sa lawas o kalag. Nya unsa man pagluwas ang lawas?
Kinahanglan, matod pa niya dire, sa inyong paglakaw, ayaw kamo pagdalag pagkaon, ayaw pagdalag puntil, ayaw pagdalag kwarta, bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas mo, apan ayaw pagdalag laing igsusulob. Kani, makaluwas ni slawas, dili. Uy, tubag mo eh. Sige, suway ninyo. Suway ninyo adtog laing nasod o laing lugar nga wa jud kay dadong kwarta, way puntil, way ilisan, way pagkaon. Maluwas ka dili. No, pataka lang mo tanawa ingon dili. Mao na kay mao man na lagi atong nakatunan. Mao na atong nakatunan sa gitudlo sa kalibutan. Pero hanggang Kristo ayaw pagdag. Ngayon sa may nahitabo siya mga apostoles, nakapapahawa og mga yawa, nakaayo og mga masakiton, nakapalambo sa daghang mga tao og nakatukod og mga simbahan nga ning abot dinhi sa San Vicente Ferrer, Liloan. Mao nay resulta sa ilang pagsangyaw, sa ilang paglakaw nga way gida bisan unsa. Sige. Suway da dito nagdakag trolling duha ka buok. Kay imo ng mga ilisan, naa sa dihang imong bugas, naa sang imong kwarta, na ang imong mga ilisan. Maglisod kag sangyaw Maglisod kag sangyaw. Ngano man, magsigi man kag bantay sa imong bag. Unyag naay, ubay-ubay unya ng kwarta o mga mahalon unya ng sinina nga imong gisod diha. Ug na imo sikit-sikit nimong bulingit kay ignaong, managana na makag istorya kay basin unyag snatcher na or tulisan na. Di ba? Unyag naaroy mo padayon nimo sa ilang balay, nga wa gyud kahangiran sa imong mga bisti nga imong labhan. Mubalhin ka, bati asan ning balaya maglisod batag higda. Wa man gani CR. Ana. Pero ang mga apostoles, way ilisan, wa tanan, asus, yano kayo, agbay-agbay pas mga buangon. Nga naman, wa man kay panaganan o sa may ilang tulison diha nimo o magani kay pagkaon, pero ang ilang gida gugma. Gugma og pagtuo diha ni Kristo. Gugma, kanang gugma mga igsoon, purti nang mo patubod og kwarta. Purti nang mo patubod o kanini ang mga ilisan. Tanan, balay, yuta, manggawas na dihas gugma. Tanawa ng mag-asawag bana nga maghigugmaay. Mulambo ang kinabuhi, makaput up og daghang mga properties. Tanawa ng mga banag asawa nga sigig away. Mga buslot hastang bungbong. Hastang mga kisami, hastang mga jealousy, mga buak. Sa hasi, sa bana, o sa pag-wild sa asawa. Awa din mo kay bawa na nga kamo may mga minyo, ako nagtan-aw raman ko. Mo bitang wa na lang gyud ko magminyo. Oy, kanang minyo lami ra gyud na inig humas kasal. Sus, dangatag mga tulo ka tuig, luod na kay nastanan. Basta wa kay gugma. Pero naan imong gugmas Ginoo, mga matay na lang mo mga, wagtang lang na inyo mga ngipon, lami lang gyapon. Magkadugay, magkalami. Pero way gugma, magkadugay, magkapuol. Kamoron, gipulaan na mo nako. Ha? Wap amo puli og palit og slots. Wapay nagyaw-yaw niyo diya, sige baligyaan ang slot, sige baligyaan ang slot. Basig napulaan na mo. Ako, di ra ba ko mapulaan? Bios mo na ko pangutanan. Napulaan na mo na ko? Wala. Nahigugma dahil mo na ko. Pangutan na sa ko, pangutan na ako. Napulaan na ka na mo, Pader? Never. Ang tuta din ni mga matay, way pulay. Mao na siya gugma. Pero mahitabo lang na kung wa kay gikawilihan nga butang, wa kay gikawilihan nga mga bahandi na kalibutanon.
Muna si Kristo mo'y atong sentro. Ang kinabuhi ni Kristo mo itong sundon. Di ta niya pagutman, di sad ta niya tagaag sakit kung dili kaayuhan, di sad ta niya tagaag kasakit kung dili kalipay. Kalipay nga dili ikahatag aning kalibutana. Di sad ta niya tagaag kagubot kung dili kahiusa. Kahiusa og kalinaw nga dili gyapon mahatag niining kalibutana. Man reaction nindog na ta.